natatanging tao. Ang but pasabot ani is particular nga tao ang giobliga nga magpuasa sa Ramadan. Una ang Allah gayon sa Quran, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. O kamong mga magtotoo, ang Allah gayon sapagat tinuod giobliga kaninyo ang pagpuasa sa Ramadan sama sa pag-obliga sa mga naunang mga tao kaninyo aron kamo makabatunog kahadlok sa Allah subhanahu wa ta'ala. So katong giingon ni Allah nga mga magtotoo, kinsa to sila? Dili tanang magtotoo ang giobliga sa Islam nga magpuasa. Una ang mga ulama gayon na ay mga kondisyon nga dapat makumpleto sa usa ka tawo aron mahimong obligado sa iyaha ang pagpuasa sa Ramadan. Ang natatanging tao, ito ay nangangahulugan na ang pag-ayuno ay obligado lamang sa mga taong natupad sa kanya ang mga kondisyon. Busa, paminawan ninyo, kay basin kulang sa imuha ang kondisyon, dili obligado sa imong magpuasa. Okay. Una, kinahanglan ikaw Muslim. Muslim ba ka? Alhamdulillah. So nisulod sa imuha ang first condition aron mahimong obligado ang pagpuasa. Dapat Muslim ka. Dili pwede nga dili ka Muslim. Sample, nakay siningan niya Kristiyano, mo apil kong puasa. Dili dawaton ang iyang pagpuasa. Hangtod niya siya mag-Muslim. Ang Allah gayon sa Quran, وَمَا مَنَعَهُمْ أَن تُقْبَلَ مِنْهُمْ نَفَقَاتُهُمْ إِلَّا أَنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَبِرَسُولِهِ. Ang Allah gayon, walay nakapugong kanila nga dili madawat ang ilang mga paggastos, mga ibada. Gawas pa sila, wala mituog kang Allah sa iyang subok. So dili dawaton kung dili Muslim. Ikaduha, matino ang pag-iisip. Kung nakita ni mo si mong kagalingon, yan kay sakit pangutok, obligado sa iyong pagpuasa. Pero kung nakita ni mo nga medyo na hindi pala sa iyong pangutok, so dili obligado sa iyong pagpuasa. Isa may atong tawag ng ngalan. Wala na. Sampol ba? Dahil, nakamata na si Evangelista kay kasi matawag yung ngalan. Ang buhag, dili obligado sa iyang magpuasa, bisag Muslim pa siya. Dili obligado sa iya. Karon na hinamutana, usa man ang tukar-tukar lang, buang karon, kinapit, sakto na po, gagabi buang na po siya. Ang mga ulama gayon, sa time nga nabuang siya, dili obligado sa iyang magpuasa. Sa time nga naulian siya, obligado sa iyang magpuasa. Kato lang i-discuss inshallah sa karong katapusan. Unang kung naitaw nga dili magpuasa, Brad, kasi kuwan ka ba? Buwan siguro ka na, okay? Pamakal ang puasa. Makita rin mo siya magkaon, Ramadan. Subhanallah. Sunod nga kondisyon, nasa wasmong gulang, nasa sakto nga edad. Inshallah, atong i-discuss niya kung unsa tong mga palatandaan nga niabot ang usa ka tawo sa sakto nga edad. Okay. Sunod nga kondisyon, may kakayahan. Kaya niya magpuasa. O inshallah, atong isgot po niya, taon-taon, kung unsa ang mga detalyado nga rulings bahay sa mga tao nga dili kaya magpuasa. O unsa ang pasabot sa dili kaya magpuasa. Dili porket nga nagtrabaho siya, lisod niya trabaho, ustad, di ko makapuasa, kaya nagtrabaho ko, pero kaya rabi anak. Pero ato nang i-discuss niya inshallah. Muna ikaw pa na kondisyon aron mahimong obligado ang pagpuasa. Kaya niya magpuasa. Ikalima, dili siya traveler. Dili siya musafir. Kung musafir siya, dili obligado sa iyang magpuasa. Pero kung dili siya traveler, nara siya nagpuyo sa iyang lugar, kung taga Toledo siya, nara siya Toledo, obligado sa iyang magpuasa sa Ramadan. Ang ikaunom nga mo ipanglas, wala siya regla sa mga babae. Wala regla o nifas. Ha, kung saan ang nifas? Sa mga babae, kung saan ang nifas natin, may kumpodel na sila. Ay, sige lang, pwede raman ikuan. Ang regla, buwan ng dalaw. Pero ang nifas,
Unsa na siya? Ayo, ang dugo nga bugawas pagkahuman mga anak. Mao na siya. Ang hukom sa nifas, pareho hukom sa regla. Pareho hukom sa hayd. Dili magsala, dili magpuasa, ug dili tuulon sa bana. Mao na siya ang hukom sa nifas. Right, kini unong ka kondisyon sa pagpuasa, kinahanglan makumpleto ni siya sa usa ka tawo. Kung dili ni siya makumpleto sa usa ka tawo, dili obligado sa iyang magpuasa sa bulan sa Ramadan. Kuha na to.